Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Akong hangyoon ang kanang naaslayo mo kumpris ta diri sa atubangan, ayabutang igbakanting lingkuranan ang inyong atubangan aron dili ta murag nag-away. Hasta kamo din ha mga kanang gasigig sinyas, sister, diri kas atubangan pagyod ana. Ikaw gasigig sinyas diri pagis atubangan ana. Kay napa may bakanting atubangan ang imong lingkuranan. Niya kun mahimo unahon nato pag-occupy pras ninyo diha, lagyo kay mo arita sa center aron na kanilang center kuano sa atong i-occupy aron na medyo tatan-aon dili murag nag-away diari center. Salamat mo ni ato mga pamaagi lang ginagmay haron nga muratag naghigugmaay panahos misa. Okay. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoo. Nausab ang panagway sa Ginoo gikan sa pagka-ordinaryo nahimong mahimayaon. Karon sa adlaw, unang adlaw isip ako inyong Paris Street ay kaduhang adlaw daron isip ako una lagi kay gahapon mo pumuntoy pag-abot. Una sa rong adlaw nga nahimo ko ninyo dinhing Paris Priest, kailan na mo nako? Bisa may ako nga. Pilay akong edad. 15 nga sa akong papa. Bitaw magila-ila lang niya tapuhon. Onya atong iampo nga unta ang atong kalibutan makasinati sa mahimayaon na presensya sa Ginoo, ang mga kasing-kasing sa atong mga katawhan labi na sa atong mga leaders mausab unta ngadto sa pagka-Diosnon. Ang ato sang mga benefactors and donors dito sa akong kanhi parokya na hantod karon ato panggida dinhi ang obligasyon dito na unta magpadayon sa pagsinati usab sa grasyas Ginoo labi na sila nga nagsigig palit aning ato mga slots dinhi sa ako mga proyekto. So mga online parishioners mao ni ang akong unang parokya o unang misa sa bag-ong parokya. Welcome sa ninyo dinhi mga online parishioners. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadlonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo.
kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Heso Kristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gilig-on ang among pagtuo, pinaagi sa pagmatuod sa mga propeta, diha sa mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak, o pinaagi niini imo usab nagipasabot daan sa katingalahang paagi ang among hingpit nga pagkasinagop nga mga anak. Itugot kanamong imong mga alagad nga nagpatalinghog sa tingog sa imong pinalanggang anak, nga mahimo kaming angayan, nga mahimong mga manununod sa kinabuhing dayon uban kaniya. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ni Daniel, may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan, ingon sa niebe ang kaputi sa iyang bisti, ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo, ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan, libo kalibo nag-alagad kaniya, ug nagbarog sa atubangan niya, andam ang hukmanan sa paghukom, ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayot nga nakita ko sa akong pananawon, ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit, ang daw sa kataw, ug miduol siya sa walay katapusan, ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom, ug ang himaya, ug ang gingharian, aron alagaran siya sa tanang katawhan, walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo hari, pasadya ang yuta, palipaya ang daghang mga pulo, ang mga panganod ug kangitngitan nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mao ang gibarugan sa iyang trono. Ang Ginoo hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang mga bukid milanay, ingog talo at tubangan sa Ginoo. Atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga
nakasangyaw sa iyang katarong, ug ang tanang katawhan nakakita sa iyang himaya. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Tungod kay ikaw, O Ginoo, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Gibayaw labaw kaayo sa tanang mga Diyos. Ang Ginoo Hari, ang labing halangdon, labaw sa tibuok kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kayo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mabayaon ka, O Ginoo. Mga usa ka semana human siya magsulti niining mga butanga, gidala ni Jesus si Pedro, si Juan, ug si Santiago, ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya, ug nakigsulti kang Hesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Hesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mobiya na kang Hesus, miingon si Pedro kaniya, magtutudlo, maayo gayod nga niya kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias. Sa tinuoray wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog sa panganod nga miingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Hesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod niining tanan, og niadtong higayuna walay usa kabutang sa ilang nakita nga gisugilon nila kang bisan
kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaning mahimayaong pagkausab sa panagway ni Jesus, timaan ni siya nga kiniday nga atong naong pwede ra gyud usbon. Gilingyay mong tupad. Nausab na imong naong. Unsaon man pag-usab sa naong, dili na mga cosmetics, dili nang pagpintal-pintal, pangiskis-kilay, o uban pa. Kaya na may uban, dako kay gastos ilang naong, pero ni samot tinuod kabati. Kaya ba mga, di ba na yung mga tao nga di kaganahan mo tan-aws naong? Kinsa man ang mga tawhana, ang ligid di mo ganahan nga tan-aw ng naong. Kanang tao nga, naglagot ka o nahadlo ka. Di juga ganahan mo tanaw sa naong na, bisag magsige pa nagsimba. Bisag pari pa na, bisag madre pa na. Bisag magsige pa nagrosaryo, lami kay patio ng naong. Basta naglagot ka o kaha, nahadlo ka. O kinsa man ang imong kalagutan kanunay? Kinsa man ang imong kalagutan? Uy, panubag mo. Kinsa ba'y inyong kasagaran kalagutan kanang musupak sa imong gusto? Ang iya bang gibuhat supak o ang iyang gisulti supak sa imong gusto? Tamo niya, kinsa na. Kinsa man sa nang imong kahadlukan? Kinsa man ang murag mahadlok yung ka? Kana sang tao nga taas og authority nimo unya iyang ipamugos ang iyang gusto. Muna si Jesus ang iyang naong mingdanag kay una sa tanan dili siya kalagutan sa kadaghanan. Naipipila maglagot pero ang kadaghanan dili maglagot niya. Nganuan, tungod kay si Kristo ang iyang gipuy-an nga kinabuhi sa paghigugma. Siging higugma. Kanang tao nga magsigig higugma, jute ra gyud maglagot ana. Daghan yun ang malipay. Pero nagya po'y maglagot, pero jute ra. Katuro sa mga yawanon kayo. Katog yung yawa yung kistanan ba? Moro gani maglagot, pero kanang yawa-yawa lagamay. Kanang medyo-medyo, minus-minus o pagkayawa. Madali nas gugma. Kanabita mga babae, maldita kayo. Niya sige, higugma sa mga laki. Madugay, matukhangan yun. Nga naman, madali gawin. Anang gugma, powerful kayo na. Kinsan nyo din ang magsigid og higugma bisas mga palahubog o sa mga sugarol o sa mga musuyok. Mahigugma gyapon mo, tasang kamot. Pulos-pulos yun mo mga yawanon dahil din. Kamong nanimba, mapulos-pulos yawanon. Kasi Kristo, mga palahubog, mga sugarol, mga prostitutes, mga kawatan, mga andakiro, iya gitong higugma. Tanan yun. Motong yang naong idanag. Kay kanabitang tao nga ma-inlove. Tanawa rin ko ninyong naong anang tao nga ma-inlove. Kung sa may naong? Kanang gaan inot atong term gani ana blooming kay naong nya kanang tao nga wa ma-inlove subo glooming ngit og naong ba nilay na sang lingi ako hindi ko paling-ilingi sa inyong kilid kay para dili mo tikig inyong liog aron kay bawo mo nga community ta sige lingi ana sa dimong tupad ang di mo lingi wa mahigugma. Nilingi ako na imong tupad niya, ingna ko no, tanaw ni mo sa akong naong, blooming or glooming? Blooming? Di man ka ikay makasulti ni mo anak, ka na imong tupad. O na makasulti. Kamo mga asawa, iguli ninyo sa inyo, waron din inyong bana ba? Karagaran ni mga babae, mga asawa, mamog naong.
Suway ko no, pangutana inyong bana, tanaw ni mo sa akong naong darling, kanang kuan, gloomy. Di ba mo ingon na, tamparuson, tanong ka niya. Pero mao gina siya, unta, gugma. Niya ang sunod, nga gipuy-an ni Kristo, nganong dili siya kalagutan, di sad siya kahadlukan, tungod kay, sige siya ampo. Ampo ba? Kanang ampo, mga igsoon, dili ng pagrosaryo lang, nga nibaga na ng imong tuhod diha, di na madutlan o kutsilyo ng kubal sa imong tuhod, sa siging ampo, nya kusmod lang yapugnaw. Naidaghan siging ampo, kusmod lang yapugnaw. Sorry ha, ako lang mong isgutan, nagsulob mong mga bronda, nindot kay mo tanawon, murag balaan kay mong naong. Pero kusmod imong naong, magduda kita. Ang uban pag ani, o pakatangtang sa bronda. Nang libak na. Pari pagigilibak. Tandi malasa. O na ha? Unsab din ang ampo. Ang ampo para ni Kristo, mao ang pagsurrender sa atong kaugalingon ngadto sa amahan ug ang pagtuman siyang kabubuton, dili ang atong kabubuton mo'y tumanon. Mao na ang iyang pagampo nga gitudlo nato nga mo'y pattern sa tanang pagampo kanang amahan namo, naa ginadihas gaunang mga kaakuhan, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit, maminaw kita sa pagbuot sa Ginoo, dili ta magsigig diktar sa Ginoo. Ako bitaw dinhi, di man ta ko ganahan mo balhin dinhi. Kay dako pa kay kog utang dito sa akong project na kumbinto dito sa San Vicente. Nya kay ang obispo ning kuan man gyud ning desisyon man na ibalhin gyud ko dinhi dol-dol ra man sa San Vicente sa Liloan. Akong gidawat niya, akong gipamalandungan ningon ko, Lord, unsaon man na akong 70 million. Yun siya, padayon lag baligyag sila. Total, ang kanang naminaw ni mo, wa man na diha sa San Vicente, tuwa mo sa na dito sa Compostela. Karon sa una, maminaw sila. Karon mo tanaw na sila ni mo. Palit mo kayo sila slot sa una nga maminaw ra, samot na girong mo tanaw na. Nilingay mong tupad, palit kang slot. Na ka no. O malingo gani, wag na maanad og palit og slot. Unya sad dito sa San Vicente, 15% raman sila sa total nga namalit og slots nga nakahimo mig projects nga ni worth og more than 300 million pesos. 15% ra ang tuan ang nakakita nako. Ang nihatag ana apil na tingali mo dinhi sa una, more than 80% outside the parish. Salamat sa Ginoo. Nya si San Vicente ratoy nagda sa una sa akong mga slots. Karon duha na gid sila, San Vicente ug si Santiago. Yadog dili na maukal na inyong kasing-kasing nga pugsunon kay mo palit og slot. Unsa man ning slot? Ang slot mao nay minimum donation para sa atong proyekto. Maanad daw niya mo ana dinhi. Kay ni atay daghang project himuon. Slot-slot ra gina. Pila may minimum donation karon na atong gi-design para ning atong slot na ang title God's Rewards and Complete Elation or Grace. 100 pesos. 100 pesos ra gyud. Palit lag 100 pesos mao na siya. Unsaon man pagpalit. Ambot wala pa man tay screen dinhi, mag-usap pa na sa atong himuonon, pero sa atong online mas ato na ning i-flash. Kining atong i-flash sa screen mao ni ang atong bank accounts, ipadala lang diri sa atong bank account, i-deposit or ipadala sa atong GCash accounts or kwarta padala. Ginamit kining mga ngan na ato karon gipakita dinhi. Akong ngalan sa akong mga secretaries nga makita nato sa screen. O mas labing maayo ihatod dinhi sa atong opisina karon ni Anatas Compostela. Mao na siya ang nakapaligo nako nga di ko managanang moanhi dinhi kay naminaw ko
sa kabubuton sa Ginoo. Padayon ra man day baligya. Padayon lang ta. Asa ta makapuyo nga parokya, padayon nato. Ikatulo nga kinaiya ni Jesus nga angay natong sundon aron dili maglagot ang tao nato or jutay ray maglagot. Unsa man? Kana gyung gugma sa pag-antos alang sa kalipay sa tanan. Kana bang andam kang muantos para malipay ang tanan? Anong inyong mga naong nangasubo naman? Kinsa ninyo dinhi ang mo antos gyud para sa tanang mga makasasala ta sa kamot? Awa pa mo ana, sige lang. Basta mao na hinungdan. Sige siyang higugma si Jesus, sige sad siyag ampo ug sige antos para sa tanan. Ang iyasang sugo nato, love, the greatest commandment, love your neighbor as yourself. Nya sunod niyang gisulti nato, pray without ceasing. Ampo nga way hunong. O katapusan niyang gitulsulti nato, take up your cross every day and follow me. Pasana ang imong cross og sunod nako. Og kung mauna na atong desisyon, mo blooming ang atong naong. Mausap gid ang imong naong. Suwayo, kung gaaway mo sa imong bana, suway practice kining tulo in relation sa imong bana, di ba? Ikahapon, mo kiss na nimo. Kamusang mga bana, imong asawa, sige gyaw-yaw, kusmod kay naong. Suway practice ning tulo, alayo ra kay nang duha ka adlaw, mugakos na nimo. Lagi, nya gadalag kutsilyo. Dili tayo kanang tuwa mugakos na, lipay na. Og mao ni atong paningkamutan, kuyog ni Santiago, kuyog sa mga santos, labaw na ni Mama Mary, nga kanunay ang tatang maningkamot, nga mo blooming ang ato mga naong sa mahimayaong panagway, dili sa yawanon nga panagway. Manindog ta mga Diyos nog naong. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon, nausab ang bayhon sa naong ni Jesus tungod sa iyang dakong gugma sa Dios ug sa iyang katawhan. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom ug himaya. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom ug himaya. Ngang himaya ni Kristo mudanag pinaagi sa simbahan samtang matinud-anon kitang namati kaniya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom ug himaya. Nga ang hinigugmang anak mangulo sa kanasuran, subay sa mga dalan sa kalinaw ug hustisya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo imong himaya. Nga mutubo kita diha sa grasya aron ang uban makakita sa kahayag ni Jesus dinhi sa atong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom ug himaya. Nga ang katawhan nga nanag-antos makalantaw sa ilang kaugmaon diha sa manunubos kansang bayhon na usab, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom ug himaya. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom ug himaya. Nga ang mga proyekto sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni Santiago ug ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom ug himaya. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang,
ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom o himaya. Nga ang mga matuohong nangamatay mabag-o ngadto sa kasamahan sa mahimayaong lawas ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadanag kanamo ang imong gahom o himaya. Makagagahom, langit nung amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton kita sa Ginoo ang sakripisyo bisan sa imong mga kamot. Alang sa pagkain, paghubaya at kalugalan. Alang sa atong kapuslanan sa tibuok niya. Ginoo, santusa ang mga gasa nga gihalad niining mahimayaong pagkausab sa panagway sa imong bugtong anak. Hinloi kami sa buling sa among mga sala, pinaagi sa kasilaw sa iyang kahayag, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana ausab kanina. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Abot na gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay gipadayag niya ang iyang himaya atubangan sa piniling mga saksi o gipuno niya sa kasanag nga walay sama kadtong dagway nga kaugalingon sa lawas nga sama sa amo. Sa ingon gikuha niya ang iskandalo sa krus gikan sa kasing-kasing sa mga tinun-an o gipadayag niya nga pagahimuon usab dinhi sa lawas sa tibuok simbahan kadtong katingalahang himaya diha sa iyang ulo. Ug busa uban sa kagahuman sa langit dinhi sa yuta sa walay hunong nagpasidungog kami kanimo ug ganha sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana,
Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo nga tigdumala, ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, sama ni Santiago, uban ni San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga ipalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita.
Ginoo, ang langit nung kalanon nga among gikalawat, mag-usab unta kanamo nganha sa dagway ni Kristo, kansang kahayag imong gipadayag sa mahimayaong pagkausab sa panagway niya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat ron mao ang himayaong panagway, mahimayaong panagway. Nya ma-maintain ra ni nato kun ato gyung puy-an katong gipuy-an sad ni Hesus og sa mga santos. Unsa ganito? Magsigi og higugma, magsigig ampo og muantos para gyud sa tanan, para malipay ang tanan. Mo na buhatan na ninyo karon ig-uli ninyo. Ginagmayng mga suggestions o atong swayag maintain ang atong pangalawat. Amo na ning gi-adjust gamay ang atong lingkuranan. Anindot tinikin na mo'y luxury of space. Di para na mo dito sikit-sikit lang gamay among simbahan. Kani dako-dako na inyo. Ang kaning tunga anha mo mulinya diha no, duha ka linya to diri nyari kalawat. Ig magkalawat ayaw mong balik sa inyong linya, ayaw magsungaga ba iguli ninyo. Ari mo sa kilid mo agi nya. So mo sa diri ig magkalawat ari sa mo agi diri. Nya kamo sa diha dapita anha mo diha sa dapit sa inyong tuo, ig man sa kalawat adto pon mo didto. Kamo sa diha og naanaw nya tay laing lay minister, anha gyapon mo kalawat dapit sa inyong wa nga linya, ig magkalawat adto pon mo didto sa kilid. Di lang kita mo balik aron di ta magkabangga. Di ba? Wa may ano kanang one way ato yung isipon nga ni kalawat nimo one way ra gyud nga. Madakpan ka basta musungag ka sa one way. O na nagsugod na nagtudlo na to ana mao ang COVID-19. Pero nindot ba sad kay hapsay niya mao to akong hangyo manglingkod kita sa atubangan ang musimba paduol gyud sa atubangan kanang first pew mao ginay lingkore magpahimo lang may tag additional nga mga kneelers para kaning first pew di na nanyo likayan no rejected kayo ang first pew looy kayo dili malingkuran niya ako ra ba nang gihuna-huna ang mga igsuon na kanabitang bakanting lingkuranan sa imong atubangan, anha di mo lingkod ang mga anghel sa yawa. Kay di aman diri sugod ang grasya. Mabitan na ang Ginoo maana ta. Di diri ang grasya kay kini may sentro sa grasya. Inig flow sa grasya dito. Ang kontak anang grasya is person to person. Maputol na siya kung why person in front of you. Muna kanang piyo diya nga nasa tubangan, kamutanan diya wa na mo'y grasya. Mikuha na to siya. Labi na yung ka mulingko diha. Tungod kay mauwaw. Tungod kay way ludhanan, sakit ang tuhod. Di ba? Kanang mga hunahunaa, di man na Diyos nun. Di ba? Na ang kahadlok, na ang kauwaw, o kaha, moingon ka, ada, alimuot kay diha. Di man na Diyos nun. Di sa ito pa, nawa na ang grasya nga, mupaduol yung kus Ginoo. Bahala nagmagkapangos-pangos sama ni Moises, kat-kat sa bukid sa Sinai, purting inita, purting layua, way kaon, way inom, para lang maduol siya sa Ginoo. Nya mo na ang Ginoo ingon siya, come to me. Di sayon, pero come to me. Paduol yun, paduol. Now, din na ito ipakita sa Holy Eucharist. Ayaw yung palayo, kay maputol ang imong grasya. Madisgrasya ka. So, padayon mo o palit og mga slots. Ako lang yan ang i-announce din everyday. Sa pagkakaroon, igo na tingali nga kahibaw mo nga naatay bayronon. Pero human atong bayad aning 70 million nga bayronon, isunod nato ang ato na sang mga projects dinhi. O kaha, tanaw-tanaw lang nato basig madungan ra no. Daghan-daghan ta dinhi gimoono noy. Pero naasay daghang grasya nga niya dinhi. Ato lang niya na siyang himuon. So kamo mga online parishioners, ayaw mo kahibong ha, lahi na ni akong background. Pero si San Vicente Ferrer, kuyog diri. Ni asad si Santiago Apostol, ang unang martir sa 12 ka apostoles. O nakakuyog sa didto sa pag-transfiguration. Usa siya sa tulo
nga mikuyog didto. Nindot kay no? Powerful kay ni atong santo. So karong gabi naatay meetings sa tanan nga mga leaders sa organizations, tanang leaders sa chapels, private o public, donated o dili donated. Pangari mo, basta naamoy kapilya, o niya, hangyo sa ko kung pwede ang mga barangay officials, labi na yun barangay kapitan. Magkita-kita ta karong gabi, dinisod sa simbahan, human sa alasay sa gabi nga misa. Pagdala mong snacks, aron di mo magutman. O dili gani, initubig na lang, mutangig asin. Bitaw, anita ha, karong gabi di ko mo expect nga 100%, pero igo na tingaling nga magkita ta for the first time. Kuan lang, getting to know each other, o niya, leveling sa atong mga expectations, o mga fears and worries baka whatever. Kay gikan karon, kung buhi lang ko hangtod unom ka tuig, kita nagay magkuyog so sa unom ka tuig gikan karon. May nang magka-leveling na ta at the start. Ay mo kay buong na mga laig naong din akong ipangda. Dili niingon mga maay ni silang laki, mga buangon sa ni sila. Ako mga lektor o salmista dito. Ako ala ni, may tawag ni siya transition period. Haron dunay transition period. Dili para sa atong una gobernador o ang bagong gobernador, wa sila transition team. Karon doon natin transition team. Hinay-hinay leveling. So mga lektor, salmista, mag-istorya-istorya niya mo nila, haron mag-leveling mo. Hibaw ko mga may laki sa mo din pero nasa mo pagkabuangon. Mag-leveling lang mo ana ha. Mausad ang mga sakristan, ako sa nandadon diri, sakristan dito diri mag-leveling usa. Haron nga magka-connect ang atong standards. Salamat kayo. Niya ugma pohon, kita-kita na sa ta. So doon na natay misa karong alas 12:15, regular mass na Cebuano gyapon. Nya sa alas 6 sa gabi regular mass gihapon. Mao na ang atong daily mass from Monday to Saturday. Nya ini ka Saturday anticipated mass na alas 6 sa gabi. Sunday mass na siya. Nya sa Domingo ang atong misa sugod karong Sunday, ang atong misa alas 6 sa buntag, alas 8 sa buntag, o alas 10 sa buntag. Pulos na Cebuano Mass, ang alas 10 mao ang atong High Mass. High Mass, kana bang nay aso-aso ba? Madugay mo na mo nang gitawag High Mass, kay madugay man tuyok-tuyok ang pare. O niya, human sa misa sa alas 10, musunod ay ang pagpamunyag. Ang bunyaganan o ang katong magpabunyag mo apil sa misa sa alas 10. Ang seminar magsugod para sa pre-Jordan magsugod sa alas 8:30 sa buntag ika-Domingo. Unya ang registration sa bunyaganan, ang deadline Biyernes sa alas 6 sa gabi. Di na ganit mo ma-register sa Biyernes sa alas 6 gabi, wala na mo'y apil sa bunyag ini ka-Domingo. Ato na sad mo sa sunod semana. Unya naatay misas patay, funeral mass ika-alauna. O usara ka patay, usaray misahan. O 20 ka patay, linya na to padong dito. Di bitay aya lang ay. Ato la sa limita gamay siguro mga 25 mga nana. Ay lang sa daghanang patay, mahurot mo dinhi gisa nila atong kolektahan. Basta natay misas patay alauna. Nya mosunod dayon ana ang regular mass alas 3, English mass alas 5, English Mass, ni alas 7 sa gabi, last Mass, Cebuano Mass. Okay? Sige lang na, charo din na nyo mamemorize, hangtod to unong katuig. Sige na, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, kuyog ni Santiago Apostol, ni San Vicente Ferrer, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magsambahan